Hello, hello, good morning mga maring. Karon ni ami sa farm. Ang among gitrabaho nag-abono mi sa saging. Kini nga saging lakatan ni siya. Among giabonohan. Gom day na day. Na raw style. Silita. Hapmon. Ah, Hapmon kay init mga karon wala may ulan. So hapmon lang ang pag-abono. Gawas nga hapmon mga maring, hapmon lang yun ang among giabono tungod sa kamahal kayo sa abono karon. O kuan lang yun ni siya kanang gamay-gamay lang yun ang abono nga among ibutang. Hinuon kini siya, sakto gani siya sa spray. Na gani siya spray. Kunya karon hapmon lang sa among pag-abono mga maring kay mahal gyud kaayo ang abono karon ug usa pa pod init na ang panahon muna nga ini lang sa ang among gibuhat sa among saging. Healthy kayo ang tanom kay inatiman man gyud siya, round weeding gyud ni siya sa iyang tudling. Kunya ang iya sang tabla gi-grass cutter yun ni siya. So mo na nga hinlo pod siya ang saging. Ingani lang yun ang pag-atiman sa saging para pod dili siya magsakit. Wala siya sakit-sakit. Natural man ang medyo malaya sa ubos-ubos. Pero ang importante nga healthy ang iyang leaves. Kana siya. Nana siya laya pero padulong naman po pataas ang saging. So, natural yun na siya nga malaya ang pinakaubos nga dahon. O kini siya nga saging, healthy yun ni siya. Makita man yun nato sa dahon. O nga na ang pag-abono mga maring. O nga na ang pag-abono. Ako'y nausik na noon. Nausik na ang abono. So, kinahanglan yun nato nga puniton. Kay gun kaayo ang abono. Mahal din na siya. A few moments later. Mga maring, ni anapog ko din hikaron sa among sagingan. Kini siya kanang mga blue, mga unod na siya nga gipamutos. O kini nga saging gyud mga maring, sad kay mga maring kay grabe gyud ang kawat. Naagyo kawatan nga almost 2 years na gyud siya nga nagsigig pangawat din sa among saging. Gihimo na gyud niyang negosyo, no? Ang pagpangawat. Sus, grabe gyud ning mga tao nga kanang dili lang gusto mo trabaho pero gusto lang nga mangawat og saging. Nya pagtabok-tabak pud sila sa uban nga mga nainatanom og saging. Atog yung last 2 weeks ba to nakawatan mi dinhi og 12 ka bulig kanang mga gipang putos na pariana gikawat niya 12 ka bulig. Ug dito pud sa among pikas nga area nakawatan pud mi og 40 ka pin ka ingana og bulig nga saging. Grabe nga kawatan, no? Usahay makaingon man gyud ta nga kanang kuan kanang unsa ni kanang gihimo na gyud niyang panginabuhi pero sus grabe gyud unya kami pud gaampo pud mi nga madakpan na namo ang kawatan kay murag nagtabok-tabok na gyud siya sa mga sagingan dinhi dakit sa among mga kasilinganan pud sa lain nga barangay. Ug hapit naman gyud ni siya nga nadakpan nasirkuluhan na gyud pero gihardol gyud niya unya amo pong siyang nailhan pero dinhi mura gula na siya dinhi karon pero nagpuyo pero gabalik-balik gyud siya. Taga kuan man kuno ni nga kawatan taga pikas nga lungsod at bangra dinhi sa Libuna pero maabot ra gyapon ang panahon nga madakpan gyud ni siya kay magtingkakul man gyud ni kung pila ka tuig niyang kinawat na sobra times pa gyud na og ahas siya kanang mabutang dito sa prisuhan kung madakpan siya, no? Kanang usahay kay makakuan gyud ta kanang makaingon ta nga kanang grabe gyud ning uban mga tawhana nga mga tapulan kaayo pero
di kanang makisayon lang sa tanom ug kahago sa uban. Usay makaingon ta nga Ginoo, ahaba ni sila nga kanang ahaba ang putlanan ani nila ug ahaba ni sila kutob nga mga awat kay kanang dili pud baya lalim ang mga gasto, ang mga kahago nga among nahimo ani unya kawaton lang gyud sa katong usa ka adlaw may gani kay last week pud hapit na gyud tumadakpan pero murag di pa gyud tingali ilang panahon pero moabot gihapon ang panahon nga badakpan na gyud na sila mga marinyo kay ikaw naghago nya lain ang harvest nara dili biya pud lalim ang pag-atiman aning saging mga marin nara imong kahago, imong singot, imong kapital daghan pud baya ang nabuhi na yan nga pamilya ning among mga saging daghan pud among silbi among trabahante nga natabangan mi pud niya sila pud nabuhi pud sa amo ingana lang unta buhi lang unta pero ang uban gyud kay mangawat man lang kay manging sayo na bahala na si Lord sa ila pero moabot gyapon ang panahon nga ang hustisya mo adto gyapon sa ila padakpan na gyapon sila sa umabot ng mga adlaw hinaot pa unta